Mga namuyo daplin sa kabaybayunan sa dakbayan sa Lapu-Lapu, papahawaw na sunod tuig. Apektado ang mga lumulupyo gikan sa 26 ka mga barangay sa maong syudad. Jinky Barrio, Sugid Nimi. Linibo ka mga pamilya nga nagpuyo og nagtubo daplin sa kabaybayunan sa siyudad sa Lapu-Lapu ang lagnit papahawaon na sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar sayo sa sunod tuig. Gipaybaw kini ni Lapu-Lapu City Mayor Paz Radaza nga dulan sa 10,000 ka mga istruktura gikan sa 26 ka mga coastal barangays ang kinahanglang papahawaon aron paglikay sa disgrasya sa gayong dunay storm surge o kaha kusog nga bagyo. Ang lakang agig pagtamod sa kamanduan ni Presidente Noynoy Aquino nga no-build zone daplin ug duol sa baybayon. Pag ginuwang yun nga kanang mga informal settlers, then as I have mentioned, wala pa to dito ang among kanhulaw, we were offering sa mga Urban Poor Association na mo pre-finance ang syudad. Giila karon sa Urban Poor Affairs Office sa Lapu-Lapu City ang mga panimay nga lagmit maapektuhan sa pagpatuman sa kamanduan sa mayor. Gipasalig ni Radaza nga adunay relocation site ang mga maapektuhan. Actually, doon ay mga negotiation diri sa yuta sa Barangay Basak. Sila Lane ug Miriam, duha lang sa libuan nga posibleng maapektuhan unya sa implementasyon sa no-build zone sa gobyerno. May yatag silang relocation nga nindot para sa mga tao. O yun kana pa bang mabutan ko sa may lunat tagtarong? At least ang gobyerno para sa mo ang side, dako sa gikatabang nga kami nga mga kabos sa ilang pagtanaw maka puyo na gyud mi sa patag. At least safe ang among kinabuhi. Dili lang para nako, para sad sa akong mga anak. Jinky Barrio, News 5. Duha ang patay samtang daghan ang nangaangol diyang nawadan og break ang usa ka truck nga nagdulog sa usa ka kurbada sa lungsod sa Barili. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Nakapatulo siya mga luha si Tatay Cirilo Vergara human mapasok ug namatay ang iyang 10 anyos nga po ilong ining Sunwaller truck nga nawadan og brake pasado alas 6 ni adtong Sabado sa buntag sa barangay Santa Ana lungsod sa Barili. Wala damhan ni Tatay Cirilo na mauna kadto ang katapusan nilang panagkita sa iyang apo nga si Jason Anderson Vergara. Ang truck adunay kargang kinahon nga beer ni bangga sa internet cafe diin nagduwa ang iyang apo. Ako ang kanang bisakitag may ato niya tay. Dili lusod nga imong sugoon. Sugo to tuman na yun. Ano labi kong sakit nga karon nawa na siya. Sakit ang tungay. Samtang si Brian Cagado, wala usab makapugong siyang gibati diyang iyang nasayran nga nakalasyud ang iyang asawa. Mato ni Cagado nga wala siya magdahom nga mawadan og inahan ang duha niya ka anak. Samtang kining amahan sa unom ka mga bata nga naapil usab og kaangol, mapasalamaton nga way kinabuhing nakalas sa iyang mga anak. Ako gumalang gusto. Kung sa tayo yung taon. Nabigla na lang man yung truck. Yan, lipad yung mga bata na ang iba nasagasaan. Tapos ito nadaganan. Natumbahan nga to. Nakuha ko lang to sila alim na ng ano. Natakpan ba ng mga SIM na yung yero na nagibang ano, computeran. Nasigurtihan pa. Ay yung mga katabi niya puro mga patay. Dagan ang sakyanan kasi siya busina pero nagtakilid na siya. Takilid ayon dito na siya pakat. Diha nagagi pakat paingon na sa ubos. Kini mo ay nakita ni Mary Silatuna nga mulupyo sa dapit. Ang usa sa mga bata mipadayag nga kalit kaayo ang panghitabo samtang diha siya sulod sa internet cafe. Wala ko kay bawti kay pag wala ko dira na ko sulod sa computeran niya. Paglingin ako kay padung naman ang tinwheeler niya kanang nahigda na siya ba. Moto pagkauman na to kay wala ko kay baon nagbalik ko ka kuanan na kabantay ko kay wala ko sa ospital. Adunay mga aligasyon nga nakatulog ang driver apan dihang gipangutana kini mipadayag nga wala siya makatulog ug nawad-an og brake ang iyang gimaniho nga truck. Nangaangol ang di mo minus napulo ka mga mulupyo sa dapit. Na wala gyud og preno na. Pero unsa may gibuhat para at least ibaw ang mga tao nga nawadan og preno. Nag-hazard ko tapos nagbusina ko sa ilaha kay naghamon tao sa kaya niya ang salakyan
Ako yung gikuan sa nga sa karsada masubay gid ba niya bugat pa na akong karga ng habog. Ano to na hulog mo gid. Amo yun silang kasuhan og kan reckless imprudence resulting to multiple homicide, physical injuries o kaning damage of property. Leslie Camnadi Vistillo, News 5. Halos mag-usa ka buwan na sukad gilampurnas ni Bagyong Yolanda ang mga dapit sa Kabisayan. Daghang kinabuhi ang nakalas, daghan sang kinabuhi ang nahasi, daghang kabtangan ang naguba, ug daghang panginabuhian ang nabalda. Usa ang barangay Logon sa lungsod sa Daan Bantayan ang nahiagom sa kabangis ni Yolanda. Kaabot sa News 5 ang mga dapit o ganiya ang sitwasyon sa mga residente dito. Mas nailhan na karon sa ngan nga Malapaskwa, ang Logon sakop sa lungsod sa Daan Bantayan, diniagi ang mata sa giingong usa sa labing kusgan nga bagyo sa kasaysayan sa kalibutan nitong buntag sa adlawng Biyernes, 8 sa Nobyembre. Libuan ang nangamatay sa mabangis nga hangin nga giubanan og paglunop sa mga yutang daplin sa dagat sa ubang mga dapit nga gilatos ni Yolanda. Bitirano na sa bagyo ang mga taga-isla sa Logon. Apan wa sila magdahom nga dunay samak kapintas ni Yolanda. Mapasalamaton sila nga way nakalas nga kinabuhi sa kapin 5,000 dila ka mga nanagpuyo sud sa 1,200 ka mga bubong nga nagkatap sa gamay nga isla. Apan wa makaiskapo ang ilang panginabuhian. Grabe gyud kayo ang epekto. Unang-una ang ato mga mangingisda nangaguba ang ilang mga pambot. Ang mga pamboats nila, ang sa business sector, ang mga resorts diri tanan nangaguba gyud. Tanan. Tungod siyang puti og pinong ba sa baybayon, gianggaan ang Logon kon Malapaskwa nga Boracay of Cebu. Paborito kini nga destinasyon sa mga lokal ug langyaw nga mga turista. Maong daghan nga taga Logon ang nagpakabuhi gikan sa mga resorts. Kining dagat ug kining baybayon mao'y gisaligan sa panginabuhi sa taga Malapaskwa. O kining nangaguba ng masakinan sa dagat, simbolo sa pagkagusbat sa ilang kinabuhi, human maigo sa mabangis nga hangin sa bagyong si Yolanda. Di lang ang paginabuhi mao'y naapektuhan sa bagyo, hasta ang ilang pagtuo, gibalda ni Yolanda. Bago lang natukod ang parokya sa Logon. Ang kapilya ni Padre Salve, wa pasailuan ni Yolanda. Sa atubangan, hitso patanahon. Apan ang loyo, guyot pas na isan nagiyatak-yatakan sa elepante. Apan masaligon ang kura paroko nga magpabilin ang kaligon sa pagtuo sa mga taga-isla. Malaumon sab siya nga makabangon paghihapon ang Logon gikan sa iyang pagkahapla. Sa nakita lang ako, for the past few days ilabay, nakita nato nga ang mga tao nagpabilin nga nagmadasigon nagburabag nagkuha sila doon na sila mga paglaong ubalik or how many months siguro pero hinahinay lang pag-recover. Pero sigurado di ka makarecover. Hopefully muna yato ang pangandoy ko nato. Dakong puruhan nga matuman ang maong pangandoy. Ilabi na nga ang mga lumad nga lugunanon nagambahan sa pagtabang sa ilang dapit. Sama ni Attorney Alex Monteclar, kanidin sa College of Law sa University of San Carlos ug presidente sa sibikong grupo nga Walk and Talk. Dinkilag ako akong ginikanan sa taga-dinhi gyud be. Ako sang natanaw nga murag sa tanan nga parte sa Northern Cebu mo ni labing dugay maabtan og mga hinabang tungod kay labngonon pa magdagat. Nasayod si Kapitan Rex Novabos nga ang pag-ugbad og bagong Logon nang hinahanglan sa pagtabang sa tanan. Maong mapasalamaton sila sa mga taong nagpakabana alang kanila. Ako gyud kay namong pasalamat sa mga miyembro sa maong grupo nga gihatagan gyud og pagtagad ang among isla. Naghinay-hinay nagpamulit sa mga tipaka sa ilang kinabuhi ang mga taga Malapaskwa. Anda makigharong sa bisan unsang katalagman nga buot budagmal kanila. Gikan diri sa isla sa Malapaskwa, Frank Marilong Jr., News 5.
kapitan sa usa ka resort barangay sa Dakbayan sa Bugo nihangyo og hinabang gikan sa private sector aron kahatagan og kinagaling pagtagad ang ilang panginahanglan sa aron nga sayon mabako pag-usab ang ilang mga nangagusbat nga panimay. Si Barangay Kapitan Danilo Yurango sa Nailon ingon nga bisan wa sila pasagdi sa kagamhanan sa maong dakbayan, malipay sila kung adunay mga private individuals, groups or companies nga muabag kanila sa ilang rebuilding efforts. Matud niya, halos tanang mga balay sa iyang barangay, apil na ang mga resorts na higagom gyud sa kadaot sa bagyong Yolanda. Hangyo ni Yurango nga madugangan pa ang hinabang nga ilan ang nadawat aron dali rang makabangon ang iyang barangay. Nakakulang ipadanya nga hangyo nga kung doon ay katabang ang mga LGU o kanang ibang mga private person na kayo katabang sa mga barangay, kami bukas sa mga kasing-kasing pagdawat anak.